Ano ka? Oh, bisot lagi na. Kukulan na manok na kay hapit na mainit ang tubig. Sige na kay manay kasuwa tanis panihapon karon. Abanti na kay para nga dali na yung mahuman kay tapo na ba ito magdaro. Ayan na paglangay-langay mo diha kay manang mapata sa trabaho mo ban. Sige na tabangin na ninyo diha. Ayaw mo diha pag tinabangay mo, ayaw mo pag diha paglangay-langay. Kay para nga mahuman na nga itong mga trabaho kay magdaro pa po sa niya. Gutom kayo ni Guli. Naas mama ni mo diha kanang matiman na po na kung agkan undaan ka. Oh, sa ka nga sa may magluto. Tinitigit kong tubig kaya labo ako itong manok ng ihaw dito. Aw, ano ba? Ay, Ingbert, nakoy ka ng mga pungutan na kay nimo nga. Kailan ba kas mga klase sa isda? Karaan akong tao, makailagi ko kay manghod ka. Pero kini mga isda, mga bago ning mga isda, mga millennial ning mga isda. Aw, isa mo ta kung kailila ko na kay Bitaw na. so Sa may tawag sa isda nga kanang kusog mamusil. kasi naabo ko na karon. Kita na isda ano? Wala man ko kakita ng isda ang naay mamusit. Unsa man bang isda pagdali kay napatong trabaho? Bangus. Bangus. Ay, kusog mamusil. Ano man bangos man? Ay, bangus. Awo kay bang man no. Oo. Oh, bangos gisumpay lang. Lumata din. Hak naman na. Grabe sa nagduwang ka na nagpanagat kakila ng isda. At kinilagay nga mga kining mga edaran, tinarong man gini tawag og trabaho. Bebe, kini. Unsa ba kanang isda nga naligsan? Sa may tawag ka na. Pangutana na pura. Ay, usab day tan-aw nimo di ay. Pangutan na, nga magtubag na. Isda nga aliksan. Oh, naligsan sa may tawag ka na. Ano dai na ada mga tikar kan dagat yang lagi nagbibihean dai. Ano sa mga? Usag moabot kini ng isda diri bukid gani di ha, suroy. Oh. Natural kina mabaligsan ng isda des kalsada. O karang nagsuroy diay na nahog naliksan. Oh, sa may tawag ng isda ang naligsan. Sa mo isda Nga puro wa may nga ang isda nga naliksan. Sa ruwang Abe unsa man ang isda abi kay parang di malangay akong trabaho sa mga nga o sa na. pisat. Ah, Ano ito? Pisat. isa? Oh, pisat. Okay naliksan man. Oh, napisat. O sakto gyud. Isda, ligsan niya. Pisat, gina. Okay, fish man ang English isda. Oh. Nga. Padayonon ko niya akong trabaho. Sa may, kini, ayaw sa. Alam ko'y pangutanan mo. Daghan din na pumunta na ha. Sa may isda, nga ka nang dili gusto gubot, ka nang reglogid ba? Ano saan? Oh, na isda nga di gusto gubot. Ay, hindi pareha ni mo nga hilig gubot. Katong isda dili to siya hilig ng marites. Gubot pa si mong naong, ha? Oh, pasaki. Oh. Isda nga, dili hilig og gubot. Kana laging Kung makakita ni mo, palayo kay gubot kay mong naong. sa ako. Yapag. Sa ato to isda day kung nay pundok di ay di siya mo indas pundok si isda kay di siya gusto marites. Ay, gusto, magkipundok siya, pero di siya gusto gubot. Na day Sa may isda. isda nga magireglura. Oh, Kanang imong pangutana ba? Ulos man nandito ang katagan. Sa kung katiidaron karon. Wa man gihapon ko bahibaw na. Unsa man isda anak day kay pero mahuman na akong trabaho. Pao na lang kayo na ko noon. Okay ba na? Fish tayo. Binuang naman ang imo. Binuang naman ang. Gini, makarelate na gigane. Daghan mo na. Kini, makarelate gigane kay pumao ginigigaw, ginisda, kiniklas isda. Basi po kumang buto. Kaliwat, pagduro nini mo. Okay, unsa may isda abe nga mahadlok og kutsilyo. Ina kutsilyo, Naaday ko isda nga mahadlok og kutsilyo. naa. Siyempre kanang isda mahadlok gid og kutsilyo kay mahadlok lang ihawon sila. Kaya naday nga nang isda nga mahadlok og kutsilyo. Naa, ay makakita ang kutsilyo. Mahadlok? Oh, hadlok. Palayo na. Mayabag na. Usa man na sa sunod na puputan di ulos man na binuang magyang imuha baba makatilaw kita ganito ko. Bagong ta kita dig minimum man Wala trabaho. kailan ang isda. Pareha ba na nimo? Ha? Yabag. Sige pre na ko. Oh. Wala ka kaila? Wow eh. Mo gitawag og pisot. Usa ko sa. Ikaw ko pisot. Yabag ka. Pisot.
Bebe, ako na sa mga tanan Oh. ng binuang. Oh. Daan pala itong binuang na imong istorya. Sige, Klaro na. Ako yung mga tanan mo. Oh. Usara ni kapungutan na ako Pero kinahanglan mo tubag ka. Ay nga, usa ra man ang pangutana di ka usahon ko ra po nagtubag. Mm. Nga kadaghanon. Unsan mang isda nga makalagot ang awong laming ihawon? Naaday nga puro na lami tan-aw ng mga isda. Katong Pareha imo gani. nagnaong nimo kana no, murag kalagot guro na. Oy, kay katong imo gani nga pulos man gid ito mga kuan kani ako tinarong gini. Kana usang isda nga Sigurado makalagot. kanina parehag naong nimo kay makalagot mo ka. At dili daghan na akong parehang. Basta kay tinuod da. Makalagot ang awong Unsa na laming ihawon. isda? Oh. Parehan nimo. Piste ka. Piste ka. Nangimo mo. Ikaw pala ganda lang gikaano. Wa nang kayo mo. Paano na masa? Nampak mo.